Maadtong gabi, maadtong buntag, maadtong adto, maadtong hapon tibuok kalibutan. Agaw kini karong tema mao kining rosaryo. Ang pulong rosaryo gikan kini sa pulong nga rosas nga nagkahulugan og bulak. Kay mabasa nato sa Isaias 35:1 nga magmaya ang kamingon og lambo ang kabulakan sama sa rosas. Unsa sa Awit kapitulo 2 versikulo 1 mangingon ang usa ka babae nga ako ang mao ang rosas mao na nga diha kuhaa ang pulong nga rosaryo nga pagampo ngadto sa Ginoo uban sa panabang sa mahal nga birhen. Diya na batay mabasa nga teksto anang pulong nga maghimaya ka Maria tubag naa. Lucas 1:28 katong anghel miingon sugo sa Ginoo ngadto ni Maria. Ingon ang anghel, paglipay Maria, sa ubang hubad maghimaya ka Maria. Napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Lucas 1:28. Diha pud sa kuan Lucas 1:43. Si Elizabeth napuno sa Espiritu Santo misulti sa makusog. Bulahan ka sa tanang babae, bulahan ang bata nga imong anak ngano kaha nga may duaw man kanako ang inahan sa akong Ginoo. Lucas 1:43. Dili na to ka kuanan natay teksto mabasa nga kanang maghimaya ka Maria puno ka sa grasya. Biblikal ka na sa kanang sa ingonan na nga bulahan ka sa tanang babae. Lucas 1:48 si Maria miingon nga napuno sa Espiritu Santo si Maria nga sukad karon ang tanang tawo motawag kanako og bulahan. Lucas 1:48. Mao na nga maghimaya ka Maria puno ka sa grasya ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa tanang babae, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Kinsa may bunga sa tiyan ni Maria? Si Jesus, ang ikaduhang persona nga nagpakatao diya sa sabakan sa mahal nga birhen. Unsa kanang pag-ingon ana nga Santa Maria, inahan ka sa Dios. Biblikal ka na gihapon. Iampo mo kami mga sala. Siyempre si Maria makatabang nato sa pag-ampo natay pangadyoon nga to sa Ginoo. Si Maria mooy adunggon kay duol man si sa Ginoo kaysa sumala sa kananaang Juan kapitulo 1 o kapitulo 2 bersikulo 1 ngadto sa 9. Si Maria nakatabang man kay ngatong Ginoo di pa man unta mohimo atong milagro pero pinaagi sa mga panabang ni Maria naghimo si jag milagro dito nga ang bino ang tubig himo ni jambino. Busa makatabang ang mahal nga birhen kay ang pag-ampo sa taong matarong nagkugamhian Santiago 5:16. Unsa sa panultihon ko mabasa nato sa panultihon ulohan 15 tudling 9 nga kasilagan sa Ginoo ang binuhatan sa taong dautan. Tudling 29 sa mao gyapong ulohan 15 tudling 29 nga kanang magampo ang mga taong mga matarong ijang adunggon. Unsa may nahitabo pud adto sa basahon ni propeta Job dihay tulo ka higala ni Job nga si Elipas, Bildad ug Sopar miritso sa Ginoo. Wa sila dungga, miingon nila giingnan sila sa Ginoo nga pagkuha 7 ka turong baka o 7 ka karniro ug ihatag kining Job aron ihalad para sa mga sala kay ijang pag-ampo mo idunggon. Job 42:8. Busa mga isuon ko diha ni Kristo dili sa tiyop nang gihimo sa Katoliko nga pag-ampo pinaagi sa rosaryo kay biblikal man kana. Unsa mo ingon ako nang uban nga na mas Mateo 6:7 nga di ingon nga atong Ginoo nga sa inyong mga pag-ampo adyaw ninyo daghan ang inyong mga pulong. Kanang giingon diha sa Ginoo nga dili pa daghan ang inyong mga pulong kanarang mga pulong nga way kapuslanan. Pero ang pulong nga may kapuslanan pag kinahanglan balik-balikon kay unsa may nahitabo sa atong Ginoo nag-ampos diya dito sa Getsemane. Ang gidya po mga pulong sa mga pag-upo nagbalik-balik. Mateo 27 tudling 44. Busa mga isuon ko diha ni Kristo nga naatay basihanan diha sa bansang ang kasulatan mahitungod aning pagrosaryo.
O kini ako mga isuon ko diha ni Kristo. Ako laman ning namon pagpasabot nga kining misteryo sa kalipay may tunod na ni sa Sabado. Aw no. O Sabado o kanang Lunes ng misteryo sa kalipay magamit na mauna ahong tema na pudpuhon sa sunod. Nga ako ng anam-anamon nga doon natay mga teksto ako na pong ipanghatag ng mga teksto ay tungod ana mga misteryo sa kalipay ug asa ka ng mga teksto sa Bible. Mo na ihong ikapasabot mga isuon ko diha ni Kristo nga ako laman ning anamon-namon nga kanang misteryo sa kasakit Martes man na bay mga teksto ana nga gibasihan ang tubag naa puhon na ako na pong lain na puhon nga tema nga ako na po nang isaysay aron masabtan kini sa mga kaigsuonan nato nga kuwang pa po kahibaw. Amen.